Check. Sound check. 1, 2, 3. Check. Mic check. Hello, mic test. 1, 2. Mic. 1, 2, 3. Sound check. Ina naman. Mic test. Mic test. Mic check. Mic. Sound. Check. Good morning, everyone. Good morning. We welcome all of you. Welcome into the house of God. Amen. Manindot ng tanan. Let's come into the house of the Lord, presence of the Lord. Bisan pa sa atong Facebook live stream, maayong buntag ninyo dihan tanan. Good morning. I-share nato kinimong live stream and atong awhagon ang tanan nga maminaw, mga lagad, musimba diha sa atong Ginoong Diyos. Amen. Maayo ang atong Ginoo. Maayo siya sa tanang panahon. Tugnaw man or dili tugnaw. Tugnaw no kay gaulan all night. But our God is a good God. Magampo ta mga kaigsuunan. Ginoong Diyos, salamat nining bagong adlaw ngay mo gihatag kanamo. Kini ang adlaw ay mo gibuhat. Aron kami managmaya, managsimba diha kanimo Ginoo. Lord, among gidala mo mga kasing-kasing, among mga hunahuna, among kinabuhi, among tibuok nga kinabuhi diha kanimo Ginoo. O Lord, sa among pagsimba, pagdaig, among giawhag ang imong presensya, Lord, ang imong manifest presence. Nga mukunsad ka namo, Lord, ikaw magpadayag sa imong kamaayo, bisan pa sa mga anaa sa atong Facebook live stream. Lord, salamat kaayo. Ikaw magatandog sa mga kasing-kasing sa kinabuhi, maghatag og kaayuhan sa lawas o magtagbaw sa tanang nga gikinanglan sa imong mga katawhan. Balang Espiritu, salamat, ikaw gasa sa among amahan, anaka sa among taliwala. Ikaw ang magakumbiktar sa mga kasing-kasing, magaligon, ikaw ang mong wisdom, ikaw ang mong understanding, huwag yung mga hatagan o tahas si Pastor Noel sa iyahang pagdala sa pulong, kaya alang ka na mo. Salamat kayo, kinamgaan po sa ngalan ni Jesus. Huwag ang tanan mo siya kito. Amen! Amen! Hallelujah! Amen! Maayong buntag, PC Girl! Maayong buntag! Okay,
so akong giawhag ang tanan nga maging malipayon sa pagkanta, pagsayaw, ug mga pagdaig kaniya. Amen? Amen. Atong himong sentro si Jesus karong buntaga. Amen. Come on, let's worship Him. Singgit sa mga pagdayin, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Pag-awit,
Thank you.
Padayon ta sa itong pag-ampo. Let's continue to worship God. Kung ganahan mo mataas sa iyong makamot, you can raise your hands. Ayaw tanawa ang tao nga nasa iyong kilid karun. Ayaw huna-huna ang kung sa iyong magtanaw sa imuha. Pero tanawa ang Ginoo sa iyong kasing-kasing karun. Ikaw ang nauhan sa langit o iyong mata, ikaw ang nauhan sa langit o iyong mata.
salamat sa pagtubos kanamo Ginoo sa katong wala pa minimo, Lord. You continue to pursue us, God. Ibutan.
Sa atong mga pag-ampo. Padayon kita sa pagtindog mga kaigsuonan. Atong timan-an kining mga atong mga igalampo. Una, padayon kita ampo sa Israel. Gayon sa Salmo 122:6-7, gigdan kita nga ampuan nato ang Jerusalem, especially ang kalinaw. Huwag ang ilang kaluwasan. Okay, so Israel, kaduha pa na natugampo ang atong nasod. Maura ni ang nasod nga atong nagihatag sa Ginoo, alang ka na to. Ampo na to ang kaluwasan sa mga leaders sa atong nasod sa 1 Timothy 2:1-4 ninyon dito nga iampo una sa tanan mga pag-ampo, mga request, mga intercession, mga thanksgiving alang sa kadausa. Labi na sa mga hari o nagdumala sa atong nasod o ang mga leaders. Okay? So, ampo na to, kaluwasan, open doors sa mga Bible studies sa Luzon, Visayas, and Mindanao, especially dili sa Cebu, kundi in Anaakita. O niya, ampo po na to, nga mabaksinate na, mabakunahan na, at least 95% sa mga Pilipino mabakunahan na. Okay? O niya, economy nato. Kanya katulo, busy go atong mga D group nga magapadayon. Adunay mga maluwas sumadugang diha sa gingarian sa Ginoo. O atong mga panimalay kung naapay wala na luwas ampo nato sila. Unya ikaw pat ampo nga ikaw gamiton sa Ginoo karon si mana. Okay, ampo sa dang imong mga panginahanglanon, okay? Israel atong nasod unya ang simbahan ang mga atong gustong abrihan ng mga simbahan or mga gigiyahan sa Ginoo, mga D groups and that. Gamitun ka sa Ginoo. Sige, itaas atong mga tingog diha sa ato sa kalangitan. Ginoo, Diyos, Lord, ikaw ang gamhanan sa tanan. Ikaw, Lord, ang magbubuhat sa langit o sa yuta. Ikaw ang tag-iya nining tanan, Ginoo. Ang tanan magayukbo sa ngalan ni Jesus. Kaya si Jesus lamang ang gamhanan huwag ang tanang otoridad gihatag diha kaniya. Lord, kami miduol kanimo, nagaingon ka. Ngayon kami mag-aampo, Lord, sa mga butang nga uyon sa imong kabubuton. Ikaw makadungog niini, ikaw magapadala sa mga tubag sa among mga pag-ampo. Ginuoy mo kaming gisultian nga mag-aampo, Lord, sa Jerusalem. O ganiya kami nagapadayon sa pag-ampo sa Jerusalem, among gitaas ang nasod nga imong gipili, Ginoo ang Israel. Lord, nga imong apple of your eyes, ampo na mo ang kalinaw.
Lord, ampo na mo ang tanan nga mga nasod nga mupang mo kontra sa Israel. Ikaw ang magabatok kanila, Ginoo. Ikaw, Lord, ang magabuntok kanila, Lord. O Father, magaraugon kanunay ang Israel, Lord. Ang imong panalangin, anaa kanila, Lord God. O Lord, ampo na mo ang ilang kaluwasan. Nga sila makaila kang Ginoong Jesus nga ilang personal nga maluluwas. Abri ilang mga mata, ang ilang mga hunahunag, ilang mga kasing-kasing. Makita nila si Jesus nga Diyos, si Jesus nga maluluwas, God. Father, we continue to pray for Israel. Ingon sad sa among nasod, Lord, salamat kaayo sa Pilipinas. Among gideklara nga ikaw ang Diyos sa Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao, God. Padayon na mo dala sa pag-ampo, Lord, ang among mga leaders, labi na ang ilang kaluwasan, ang among presidente, iyang kabinete, O God. O Lord, bisan pa sa mga local government officials, O God, ang governor, ang mayor, O God, ang mga councilors, ang tanan, nga adunay katungdanan sa among nasod, among gidala sa pag-ampo diha kanimo, Ginoo. Ikaw ang magatangtang sa mga dautan nga mga leaders, og ikaw, O God, magahatag og tarong nga baruganan sa among mga opisyales, O God. Adunay kahadlok diha kanimo, Ginoo, og sila maluwas. Father, maabre ang Malacañang, ang mga lugar, O God, mga Kapitolyo, Lord God, mga opisina sa mga opisyales, maabre kini sa Bible studies, Lord, bisan pa sa mga opisina, Father, mga private offices, Lord, bisan pa sa mga eskwelahan, sa maabre kini, Ginoo, alang sa imong punong sa ngalan ni Jesus. O gyam po namo ang kaluwasan sa leaders namo, Ginoo Diyos. O Father, I pray for wisdom, guidance and understanding sa pag-lead sa among nasod, O God. Father, that you will bless the Philippines, O God. Lord, ang pagbakuna, ang kada usa makabaton o pagbakuna, Lord, against COVID. Thank you, O Father, nga mabutang kinisin saktong mga kamot, Lord God. Walay corruption, Ginoo, but ang tanan, maka-avail sa maong bakuna sa ngalan ni Jesus. O Lord, salamat ng Pilipinas. Ikaw magabuhat na hini nga COVID-free, Lord. Yes. Ang COVID magaluhod sa ngalan ni Jesus, O God. O Lord, ang imong kaayuhan, imong ibobo sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, labi na sa mga hospital, kundi adunay mga COVID patients, O God. Ang imong proteksyon sa mga frontliners, O God, anaa kanila, Lord. Father, thank you so much. Iamposit na mo, Lord, ang PCGO. Lord, ang imong kabubuton, mo imong abot sa PCGO, O God, ang imong kingdom shall come upon our nation. Pinagi, Lord, gagamiton ni mo ang PCGO. Father, pag-abri og mga kasimbahanan sa mga lain-laing lugar dito sa Canada, Lord. Father, bisan pa sa Germany, O God, hatagan ni mo wisdom, kabugaton, si Sandre, Lord, si Madasa, O Father God, si Mark, O Lord, sa Cordova, o sa Surigao, o sa Dinasa, bisan pa nga asa nga lugar, kundi ikaw mag-aabri, Lord. Ikaw sad ang mag-raise up ang mga leaders, O God. Ampo na mo nga daghan pa mga D-group leaders matrain o magahatag sa ilang panahon, ilang higayon sa paggama og mga disipulo. Ang kada usa na mo, Ginoo, gamito ni mo nga mahimong mga disciple makers, O God. Ampo sad na mo ang mga panimalay, Lord, nga ikaw magapanalangin, magaligon sa matag panimalay ang relasyon sa mga magtiayon, imong ligonon ang mga ginikanan diya sa ilang mga anak, adunay kalinaw, adunay paghiusa sa matag panimalay, Lord. O ang kaluwasan sa panimalay mahitabo, Lord, gayon ka pag kami mo dawat kanimo ang among tibuok panimalay, imong luwason, O God. We pray nga mga households ang muduol diha kanimo, Ginoo. Magdungan silang magpabautismo diha kanimo, Ginoo. Magdungan silang kaluwasan, O Father. Pinaagi sa mga D groups. And I pray nga dunay mga panimalay nga mag-apre alan sa imong bulaton, Lord. Father, thank you. Kada adlaw, adunay mga tao nga musunod kanimo. Adunay mga tao nga maluwas, O God. O Lord, sila magpabautismo o mapuno sa balaang Espiritu, O God. Lord, yan po namo nga karon si Manaha. Gamito ni mo ang kada usa ka namo, Lord. Kami mahimong imong manulunda, magsangyaw sa mayong balita, O God. O imong ubanan ang imong pulong sa mga sinyales, sa mga milagrosong butang, o sa imong kahom, may pakita, O Diyos. Lord,
ako nagtaampo kami. Nga ikaw magtagbo sa tanan mo mga panginahanglanon. Bituo kami nga ikaw ang among source, ikaw ang among provider, ikaw ang imong pangalan El Shaddai, ang imong pangalan Jehovah Jireh. Wa ka nagpakyas, Lord, ikaw magatagbo sa tanan sa mga milagrosong butang o God. O katong nakinaang nagkaayuhan, ikaw magahatag kaayuhan, Lord. Sa imong presensya, Lord, adunay katagbawan, adunay kalinaw, adunay kalipay, o God. Adunay pagpuno sa balang espiritu, adunay kaluwasan diha sa imong presensya, o God. Father, bisan pa ang naa sa Facebook Live, Father, ang ilang mga tibok panimalay maluwas, makadungog sila sa mayong balita, Lord, sila maminaw, o sila, Lord God, mahuduol diha kanimo. Lord, salamat kaayo. Mito kami nga imong gidungog o gitubag ang among mga pag-ampo. Amo kang gipasalamatan, Ginoong Diyos. Kinamagiampo sa ngalan ni Jesus, o kang tanan mo yung unog. Amen. Pagpakan nato ang atong Ginoo. Hallelujah. Thank you, God. Salamat, Abba, Father. Amen. Okay, pwede na mong manlingkod mga kaigsuunan. Praise God. Ignayin mong kuhan. Kanagduol ni mo, inanaa ang sino, ina, I love you with the love of the Lord. Come on. I love you with the love of the Lord. Amen. Amen. Okay. O niya, na-appear. Good morning. Mayong buntag diha ninyong tanan. Amen. Bugnaw nga kabuntagon. Pero, salamat kay unahon gyapo na to atong Ginoo. Okay. Atong basahon sa Colossians 1:16. Karong buntaga, makakita kita, magtuon kita sa mga prinsipyo unsaon nga kita mahimong maayo nga steward. Everybody say steward. Sa Colossians 1:16, nagingon nga, kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang. Diha sa langit o diha sa yuta, makita o dili makita, mga lingkuranan nga harianon o kagahom, o pumunuan o pagbulutan. Ang tanang mga butang na buhat, pinaagi kaniya o alang kaniya. So klaro kay mga igsoon, ang tanang butang, gibuhat niya, alang kaniya o para ragyod kaniya. Okay? Alang kaniya, pinaagi kaniya o alang kaniya. But pasabot, ang tanan gikan sa Ginoo. Amen? Ang tanan nga kabdangan nato, unsa man ang imong kabtangan, whatever it is in your possession, iyaha ka na sa Ginoo. Unya, tungod kay kita mga gipialan sa Ginoo, ingon sa unang Korinto 4:2, og lahat, labot pa niini, gikinahanglan sa mga pinayalan nga sila magapakita nga kasaligan. Kinsa gipialan sa Ginoo? Ina ako. Unya, kung ikaw gipialan, kinahanglan imong ipakita nga ikaw kasaligan. Everybody say kasaligan. Okay, so ang question, kasaligan ba ka igsuon? Kung ikaw pinialan, kinahanglan imong ipadayag nga ikaw kasaligan. Unsaon man nato pagpakita o pagpadayag sa Ginoo nga kita kasaligan? Magsugod kita niini nga atong pagtuon. Dagan kitang tunan, pero kada Domingo, usa lang ang atong tunan. Okay? Una, magama ka og budget. Okay? Ang usa ka pinayalan, magama og budget. Mag-budget ka igsuon. Labi na karong panahona. Okay? Kaybaw ka, pila ang kwarta nga nisulod. Kaybaw sad ka, asa ni mo ibutang, asa ni mo ipadong, asa ni mo i-assign ang imong kwarta. Sa Lucas 14:28, 30, kay kinsa ba kaninyo nga magatinguha siya sa pagtukod og tore, dili una mulingkod sa pagkwenta sa galastuhan. So, aduna kay panahon mulingkod ka, kwintaha ang imong galastuhan. Okay? Naa kay plano. Unsaon nimo pag-abot sa kwarta, naa na kay plano, asa na nimo i-assign. Sa imong plano or budget, unsay imong unahon? Unsay unahon nga imong item diha? Unahon nimo ang iya sa
Ginoo. Ibutang nimo ang tithes. Sunod, ibutang nimo ang imong seed. Tapos, isunod nimo ang imong mga essentials. Everybody say, essentials. Unsa man ang imong mga essentials, mao ka na ang imong mga kinahanglanon. Unsa imong kinahanglanon? Okay? Apil na dahil imong savings, ang imong mga necessities, like imong pagkaon, okay? Pila ang musulod, pila imong igahin para sa pagkaon, pila imong igahin para sa imong rental, pila imong igahin para sa imong kuryente, sa tubig, mga utilities, pila imong igahin para sa education. Okay, apil ang tuition fees sa mga anak, pila imong igahin para sa cellphone, pila imong igahin sa imong transportation, okay? O imong mga bayronon nga utang, hello? Apil na di ang imong pamanicure, ang imong mga paputol sa buhok, ang imong mga pagwapa, imong mga sinina, imong ilista tanan. Ang saan na ito mga igsoon? Ilista. O niya, imong i-budget ang imong kwarta. Namun yun ka, kulang yun, Pastora, bisakon saon. Maunang unahon yun ang tithes. Hello? Unya ang atong seed. Muna gitawag nga pagtuon. Ituon man ta sa Ginoo. So bisag kulang, unahon yun na itong tithes. Kaya nituon man ta, kung unahon na itong Ginoo, siya ay magpanalangin na ito. Amen? Kung ikaw ay dun ay budget, kay imong gi-assign ang imong kwarta. Dili kay nagpukong na kagkwarta niya, hala na kay nakitan, wa na ito na dito imong kwarta. Maunang nagkautang-utang, maunang daghan kayo mga needs, ang mga essentials wala na tagbo. Pero nagtagbo, yun ang Ginoo. Kaya nga naman, wa man nag-budget. Hello? Mag-budget na mga kaigsuunan. Ingon sa Proverbs 22:3, ang usa ka buutan nga tao. Buutan ba ka? Ana amen. Ang usa ka buutan nga tao makakita sa dautan og magatago sa iyang kaugalingon. So kining buutan nga tao, nakita niya ang ugma ug siya magtago kay siya, uy, kung maginani akong lifestyle, magkautang-utang gyud ko. Kung sige kog kaon sa gawas, wa na buslot yung bulsa. So siya mutago. Meaning, naglantaw siya, nag-budget siya, kaya bawo siya nga kung inani akong lifestyle, inani akong paggasto, yabog yun. Mahulog yun tas bangin. Dako yung utang. Okay? So, with a budget, you're able to think wisely before you spend your money. Wise ka. Buutan ka. Makakita ka sa dautan. Ingon sa Ephesians 5:15, be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. And then when you have a budget, you're able to cover your necessities. Kung naa kay budget igsuon, ang tanan nimong panginahanglanon imong unahon. Hello? Amen? Kung daghang kan sinina, mag-live selling ka, baligya na. Kung daghan kang mga gamit nga wala nimo gamita, mga plato, nga pila na katuig nimong tinago, wapag yun nimo gamita, e baligya na igsuon. Ibayad sa utang. Hello? Are you here with me? Amen? Kung daghan kang mga extra-extra nga puno na kay imong mga butanganan, nalibog na ka sa kay butang, baligya na. Para ang imong mga unya daghan dai kag utang. Para imong utang imong mabayran. Okay? So, all the necessities in life ilista, magdamgusad kag kaugmaon nimo ang imong insurance in the future, imong retirement. Hello? Bisan pa ang health insurance. Daghan nato no, wala gyud. Yun ang by faith man ta pastora, tinud lagi by faith pero kinahanglan tag wisdom. Kinahanglan og muna kung masakit, minalong ay ko po ospital ah. Kaya nga naman, mutokos Ginoo, pero tinood yun, wako'y kwarta. Hello? We must have a budget. Next week, dadain yung budget ato nang iampo. So when you put everything down, makita ni mo, uy, I need this amount of money just to operate. Maudin niya akong kikinahanglan, kulang yun.
So you put your faith. Lord, ampuan ako ni matagbo ni tanan mo, increase ang akong kita. Actually, why problema gyud sa pagtagbo, Ginoo, magtagbo gyud. Pero ang problema, unsa yung problema? Why budget? So kung naikwarta mo abot, muadto sa mga lugar nga dili angay nga butangan. Unya, ang mga necessities, wala mauna. Nga naman, kay wa may, walay, walay, budget. Mag-budget na mga kaigsuunan. Amen? Dili na ingon, wa man kay pagtungan ng mag-budget-budget ka, maunay lakang sa usa ka taong wise. Mag-budget ta. Pila'y kwartang musulod, pila ang sauna niya mo paggasto. Okay? Kung mupalitag balay, mag-andam taan na. Amen? Mga, kita matiguang magyud ta. Mangandam sa tanda ato pagkatiguang. Dilingon, ay, akong anak re, bahala mo gasto para nako. Naman yung mga taon sa nag mga bata, sila na'y magpasan, mabuktot. Sa mga ginikanan nga wa nagplano. Ginikanan nga wala nag? So, mga ginikanan o mga anak, mag-budget ta. Ilista na tanan. Kung nakay utang, ilista imong mga utang. Makuratan ka, uy, milyon man din akong utang. Hello? Unya, imo nang kwanon, unsaon ni mo ni pagtagbo. Okay? Mangandam sa kasimong future. Nakay emergency fund. Nakay imong insurance. Among anak si Isha, puna pa yan sweldo, gauna-una na siya dahil saon niya. Pag-budget, ingon siya, lisuro man dahil ani, uy, ang saon na ako ni pag-meet, na ingon anak, yun na, mag-budget kita. Ug tanan nga maalamon mo, ingon, no? Unsay unahon atos budget? Ang Ginoo, ang iya sa Ginoo, o ang atong mga itanom. Okay? Kuwao na to, ang iya sa Ginoo, ang atong mga hala niya kaniya. Akong iampo nga kita magka adunay kaalam, adunay wisdom. Kita maalamon. Natayong igsuon ilang family name kaalam. Nice kayo nga family name. Ampo ta Ginoo. Ikaw ang source sa tanan. Lord, ang tanan nga gipiyalan, imong gi-require nga magpakita nga kami kasaligan. Lord, sa among pag-budget, hatagi mi og wisdom. Ikaw among unahon, Ginoong Diyos. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanan, ikaw ang partner namo sa kinabuhi. Aba, tagaimig wisdom. Giyahe mi, abrihi among mga mata. Lord, nga ang mga utang mabayran, ang mga necessities makover, naapag yun mi mga savings, naapagin may pagpangandam sa future. Tungod kay ikaw maghatag ka ng wisdom o ikaw magapanalangin sa tanan namong buhaton sa among mga kamot. Aba, we bring to you your tithes o amo sang mga halad among gidala diha kanimo, Lord. Mituo kami sa imong pulong. Ikaw ang magahatag ka namong increase. Ikaw magapanalangin ka namo. Magahatag og success sa tanan namong buhaton. Dawata kini Ginoong Diyos. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you. Bisan pa ang nasa live stream, you can give, you can bring your tithes and even your seeds, you can sow them in Jesus' name. Amen. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen! And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap.
caught up in the here and now, has a tendency to wear me down. Am I really free if I'm thinking about only temporary things? The world's screaming so loud when I'm locked in the middle of my town. When I'm lost in the rhythm of the crowd, I hear heaven calling me. Don't wanna be another victim, falling prey to the system. When you've called me into the kingdom, hey, I know I am a citizen of heaven. My eternity forever is yours, yours. I know I am a citizen of heaven. My identity forever is yours, yours. Yeah. Come on. I can see you breaking through the clouds. You made the soul to be glory bound. I can hardly keep my feet on the ground, cause I know I will be free. Lord, would you open up the gates wide? Gonna step into a new life. No way I'm ever leaving your side. Oh, I know I am a citizen of heaven. My eternity forever is yours. Pagpangalagad sa Ginoo. Hatagi og maayong pag-abi-abi og pag tahiyom ang imong tapad ingna maayong buntag. Anaa na pud kita sa atubangan sa iyang ganghaan, maging harian sa Dios paagi sa atong panimbahon. Atong ablihan ang suga. Salamat. Kung anaa mo naminaw sa Facebook Live, padayon amo tamong awhagon nga hatagan kini og bililhon nga pagtakad og tan-awon nga sagrado nga kalihukan ang inyong gibuhat kay alang man kini sa Ginoo. Pamalihog ta sa mga kaigsuonan nga naa sa Facebook Live. Ayaw in town pag multitasking basta oras sa panimbahon. Okay? Kung ana inyong mga Biblia, atong ablihan sa Salmo 92:1-4. Salmo 92:1-4. Salmo 92:1-4. Ginoo nga labing halangdong Dios, maayo gayud ang paghatag ug mga pagpasalamat ug ang pag-awit ug ang mga pagdayig kanimo. Maayo gayud ang pagsugilon sa imong gugma ug pagkamatinumanon adlaw ug gabii. Ang dinuyugan sa mga instrumento nga may kwirdas kay gilipay mo ako, Ginoo, pinaagi sa imong katingalahang mga buhat.
Mayong Dios, miduol kami karon taknaa sa pagtuki ug tuon sa imong pulong. Nagmalipayon kami nga ang imong paghigugma way katapusan, ang imong pag-amuma kanamo bisan dili mi kasabot sa mga pangitabo, anaa gayud sa matag usang kinabuhi nga misalig sa imo o Dios. Tudloy kami paagi sa imong pulong, hagita ang among mga hunahunag kasing-kasing nga makaplagang matinumanon sa tanang panahon, kaya ang imong pulong ang pinakamaayo nga among makatunan sa tibuok ning kinabuhiya. Salamat ginung Dios sa imong presensya nga magtudlo, muhikap sa matagusang kasing-kasing, gamit ako ang imong alagad sa ngalan ni Jesus. Ug tanan musulti og amen. Karong taliabot nga unang Domingo sa Hulyo, mao ang atong pagpasalamat. Taliwala sa adlaw at taliwala sa tuig nga pagpasalamat, naa kitay gihalad sa Ginoong Dios tulo ka Domingo, ang unang Domingo sa Pebrero, ang unang Domingo sa Hulyo ug ang awahing Domingo usa matapos ang Disyembre. Mao na ang sugo nga ato nakatunan gikan sa Dios nga nagtudlo nga tulo ka beses sa usa ka tuig ang katawhan sa Dios mo padulong kaniya og maghatag pasalamat. Ug kana mao atong gibuhat prinsipyo nga gitudlo sa Ginoong Dios ngadto sa mga Israelita aron ang presensya sa Dios magakuyog kanila. Sa mga nagmatinumanon sa ilang unang bunga atong Pebrero, mao ni ang atong ikaduha ug matapos ang awahing ngadto na sa pagtapos na sa panuigon. Atong tun-an ang sulti sa Dios ingon ang Biblia Salmo 92, ang Ginoo labing halangdong Dios, maayo gayud ang paghatag pagpasalamat ug ang awit ug mga pagdayig dinha kanimo. Karong adlaw atong tukuyon nganong importante ba gayud ang adlaw sa pasalamat? Nganong gahinan magyud ni sa pulong sa Ginoo nga gitagana ang tulo ka pinasahi nga adlaw sa pagpasalamat? Nganong dili man lang mahimo na kada adlaw para lang ingon magpasalamaton kita sa Ginoo, mahimo man. Pero lahi ang tulo ka adlaw nga gitagana kung asa ug bisa ang iyang katawhan muduol sa Dios, dili tungod kay naay pangayoon, dili tungod kay naay mga panginahang lanon, apan tungod kay mubalik sa pagunahuna sa kaayo sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ug kana atong tan-awon ngano mang importante katubangan sa Dios, kining gitawag natong pasalamat, adlaw sa pasalamat og tinguha sa Ginoo nga himuon gayud kini tulo ka beses pinasahi nga pagduol kaniya sa matag tuig. Una, nganong importante ingon sa Salmo 92, akong basahon balik, maayo gayud ang paghatag og mga pagpasalamat. Maayo gayud kuno ang saigsoon ang paghatag ug pagpasalamat. Ang Dios ang nagsulti. Makagagahom, kahibalo sa atong kasing-kasing, kahibalo sa atong ugma, kahibalo sa atong panghitabo, kahibalo sa atong mga opinyon nga dungog sa bisan asa. Ug ingon ang Biblia, maayo gayud sa iyang mga tinun-an ang mupasalamat dinha sa atong halangdong Dios. Siya ang nagsulti, maayo kini. Kung gusto kang makasinati pa sa mas lawom nga pamaagi, ikaw na lamang o Ginoo ang magstorya ni ana tungod kay siya man pud ang misugo nga ato ning pagabuhaton. Maayo sa iyang alagad ang mupasalamat nganha sa Ginoo kuyugan sa mga pag-awit. Ikaduha, ingon diri nga pasalamatan ang Ginoo paagi sa pag-awit buntag o gabi. Subot pasabot na ay kinasing-kasing nga paghunahuna sa pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili mangyud automatic nga ang tao na ay kinaiya sa pagpasalamat. Dili na inana kadaghanan karon mga bata na sa ligitawag nga entitlement mentality. Ako nang katungod. So kung muhatag ka o imong buhato ng akong gipangayo tungod kay ako ng katungod.
So dili sila angay mo pasalamat kung ilang madawat ang ilang katungod. The entitlement mentality has destroyed so many relationships just because they feel they have the right na asalay katungod anang mga butanga. Apan sa Biblia, nagtudlo ka na to nga, ato siging balik-balikan, matagbuntag o gabi'i, ang kaayo sa pagpamuhat sa Ginoo, dinhi sa atong kinabuhi. Kanagali magunahuna lang kano kay ako, pipila sa akong mga amigong pastor o mga duol sa ako nga barkada sa high school na nga matay tungod aning COVID. Dili lalim. Muingon pang uban, di na tinuod ang COVID. Why COVID? Ala, sige, nga itong hospital nga na'y COVID. Ayaw pag-mask, ayaw pagbutang o protective shield. Wa mang kakamuto, ana. Pero sa akong classmate, ang usan akong classmate nga, 56 years old, bago pa lang siya nadawat sa pandemic, gikuha na po siya as a IT manager sa ING while she is the IT manager sa Prulife Manila, namatay siya COVID. And you know, classmate namo siya, duol kay siya namo tungod kay mapainubsanon nga pagka babae pero bright nga tao. Pagkamatay niya, nabati gyud namo nga dili tiaw ang kinabuhi o posibleng mahanaw, mawala usa lang sa kisap sa mata. Naghahatag mi og panahon sa pagpasalamat sa Dios kay istuhanon man sad siya. Ang mga taong nakailan niya nagsulti nga ang iyang kinabuhi pinasahi. Dili siya ingon nga taas og sungo kay bright, taas og ranggo kay bright, pero kung imo siyang istoryahon mura ra siya diyanong makasturya nga naara sa dalan bisan asa. And because of that, you can really say, sayang ang iyang kinabuhi, dali kayo siyang namatay. Pero ang Ginoo may na ay plano sa tanan. Ang punto igsuon, kung buhi pakakaroon, naginhawa, makalihok, makaistorya, makapangayog pasaylo kung na ay mga panagbingkil. Igsuon, angay na unta na natong una-unaon, rason sa pagpasalamat. Ingnaay mong tapad, pasaylo ako, kay buhi pa ka. Nga naman, kay makapangayo pa kong pasaylo kung makasa ko ni mo. Lami ang relasyon ni Soon, Ginoo ang nagmugna, ana, dili, tao. Ang Diyos ang ni hatag o kahigayunan nga ang tao makaabi-abi, makabati o pag-amuma, makabati o panaghigalaay, makabati o naay amigo o amiga. Hilabihan kung imong birthday. Mayong buntag sa nag-birthday, pipila ka adlaw. Hallelujah. So una, ingon ang Diyos, maayo nga kita unsa, mupasalamat. Maayo nga unsa kita igsoon. Ina imong tapad hinaot, naglista ka sa imong mga makatunan, kay kabalo ko di gyud ka ka memorya. Pag take ta og notes. Ikaduha, nganong importante ang pagpasalamat? Kay ang pagpasalamat magbantay sa atong huna-huna. Magbantay sa unsa igsuon? Karong adlaw atong tanawon ang libro og suwat ni Apostol Pablo sa Kolosa. Mao nay atong tun-an, atong tukion nganong siya mapasalamaton o nganong pinasahi ang iyang paghatag o importansya sa pagpasalamat sa Ginoo nga bisan siya tua sa priso, sa prisuhan o piniriso tungod sa iyang pagsalig sa Dios. Atong tunan nganong makakita man ta sa pangunahuna ni Apostol Pablo nga makatabang kini sa pagbantay sa atong hunahuna nga dili mutipas. Atong tanawon Kolosa 2:16-18. Kolosa 2:16-18. Busa ayaw pasagdi nga diktahan kamo ni bisan kinsa kun unsa ang angay ninyo nga kaunon o imnon, o unsa ang angay ninyong buhaton sa mga pista o pagsubang sa bulan o sa adlaw nga igpapahulay. Kini nga tulumanon anino lang sa mga gipaabot kaniadto nga mao si Kristo. Maoy mga may mga tao usab
nga nagpasigarbo nga nakakita kuno sila og mga pananawon og buot nilang pugson ang uban nga makaubos magpakaubos og musimba sa mga anghel. Ayaw kamo pagpadaog ni ana nga mga tao. Walay kapuslanan ang ilang pagpasigarbo kay tawhanon lang kana nga mga panghuna-huna. Ato sang sabton nganong ingnani ang tono sa panultihon ni Apostol Pablo. Ang tibuok libro sa Kolosa igsuon nga pinadala ni Apostol Pablo nga suwat ngadto sa iyang mga tinun-an nga mituo kang Kristo tungod kay naay nagdagan nga mga mini nga mga pagpanudlo, naay mga mini nga propeta nga niangkon sila ang Mesiya ug nagtudlo sa mga pung nga dili takdo sa gitudlo na Apostol Pablo hiuyon sa pagmatngon niya sa pagmatuto ni Jesucristo paagi sa mga apostoles nga iyang gikuyugan. So ang tibuok suwat nga pinadalangi ni Apostol Pablo na agi labit sa pagtarong sa mga sayup nga panghunahuna. Ang iyang tema sa iyang pagsulat sa Kolosa mao ang pagbalik sa tul-id nga hunahuna ug tul-id nga kasinatian sa pulong diha sa Ginoo. So ang iyang gibuhat aron iyang tarungon ang kaigsuonan sa Kolosa, iyang gibadlong ang ilang nadungog nga sayup nga mga pagtulunan. Iyaning gitarong, iyang giatubang prangkahay nga ilang mga gipanudlo sayup. Susama sa atong ginabasa ang gitawag nga pagdikta sa ilang kanon o ilimnon, kining tulumanon bahin sa mga pista o bulan o sa adlaw nga ipagpahulay ang pagdayig o pagsimba dina sa mga anghel. Ug tungod ni ini, nawala na ang ilang pagsimba sa Ginoong Dios. Nawala ang sakto nga pagbayaw sa Ginoo nga namatay sa krus ug sa amahan nga nagpadala kaniya diri sa yuta. Ug kana gitarong ni Apostol Pablo nga dili magpadayon. Gitudloan niya nga ayaw ninyo inaog ang inyong mga taming. Ayaw ninyo ipausus ang inyong hunahuna sa mga panghitabo tungod lamang kay naay ng gawas ng mga katawhan nga magtudlo sa mga pinasahi nga pagtulunan. Ingon sa versikulo 6 ug 7, Kolosa 2. Kolosa 2, 6 ug 7, tungod kay giilana ninyo si Kristo Jesus ingon nga Ginoo, padayon kamo diha kaniya. Panggamot kamo kaniya ug pagtubo pagpamalig-on kamo sa pagtuo nga gitudlo ko kaninyo ug pagpasalamat usab kamo kanunay sa Dios. Dini nato makita nga ang pagpadayon, pagpabilin sa saktong pangutok gisulti ni Apostol Pablo nga naapoy labot sa atong aptik nga pangunahuna kuyugan sa kanunayong pagpasalamat. So naay relasyon ang tao nga naay mapasalamatong kinaiya diha sa Ginoo sa pagbantay niya sa mga sayup nga mga pagtulunan. Mura magunig inanig soon, kung ikaw mapasalamaton, di ka masuko. Kung ikaw mapasalamaton sa usa ka tao nga mitabang nimo, di gyud ka magputang o sayup nga pangunahuna niya. Sayup nga mga pagtulunan bahin anong tawhana tungod kay naakay nabati nga kasinatian sa mapasalamatong kasing-kasing diha ng tawhana nga mitabang sa imo sa imong mga panahon nga nangita ka o hinabang. Ang tao nga mapasalamaton dili dali mudawat og bisan unsa nga mga hungihong nga dili iyaha anang tawhana nga imong gi lantaw nga maayo ang pagkatao. Kabalo kay igsuon sa Apostol Pablo, na priso man siya aning panahon sa iyang pagpadala og sulat sa Kolosa. Ang rason nga nung siya gipriso, kay mituho siya ni Jesus. Ug ang mga pariseyo, ang mga saduseyo, ang mga relihiyosong leader, gipapriso siya kay mas daghan namang mituo niya kaysa aning mga relihiyosong mga tawhana. Mauna gani kung inyong nabantayan si Jesus, musturya galing si Jesus sa mga relihiyoso, sige siyang
mamadlong, pero sa makasasa, sige niyang dayigon ang mga kausaban sa ilang kinabuhi ug sige ang pagdasig sa ilang pagpadayon sa Ginoo. Pero kung relihiyoso, tawgo niyang mga bakakon, tawgo niyang mga halas, tawgo niyang bisag unsa nga ipakita nga dautan ang ilang mga tinguha. So kung mula kang puno kita padayon kang Kristo, ingon si Apostol Pablo, akong basahon ang versikulo 7, balik. Paggamot kamu kaniya sa pagtubo, but pasabot kinahanglang mulaong gita sa atong kasinatian sa Ginoo. Dili lang sulti ni kuan mo nang mituo ko, dili ikaw mismo makadungog sa pulong sa Dios, ikaw mismo nakakita, nakatuon, nakabasa sa pulong sa Ginoo mo nang mibarug ka sa saktong baruganan. Ug ingon siya, pagmalig-on kamo diha sa pagtuo nga iyang gitudlo ug pagpasalamat usab kamo kanunay diha sa Dios. So ang makanunayong mapasalamatong kasing-kasing, malikay gyud ka sa mga hungihong nga dautan ngadto sa Dios nga mao'y mitabang, mitagbo sa imong tinguha. Versikulo 8, kapitulo 2, Kolosa, ingon diri, pagbantay sa mga tao nga buot mo dala kaninyo sa ilang grupo sa pinilusupo nga pamaagi ug malimbungon nga mga pagtulunan. Kini nga pagtulunan dili gikan kang Kristo, kundi napanunod lang nila sa mga katigulangan ug sa kalibutanon nga mga pamaagi. So ang pag-mention ni Apostol Pablo sa versikulo 7 nga magpapasalamaton, gisandwich niya ang iyang pag-awhag nga ayaw gayud kamu padala. Kay kaning ilang gipanudlo, dungog-dungog rani nga way gibasihan. Muna kung naay musulti ninyo, ayaw ana. Ano sa man isulti sa Bible, nga nung gidili man na. Dili galing sila kasulti sa Bible. For example, naauntay magpakasal nga magsuon tungod kay ang usa nag-live-in na niya ang iyang mas manghod, ganahan pong magtarong na, so mag-menu unta itong mas manghod. Di sila pwede kay giingnan sa ilang katigulangan nga dili pwede ang sukod. Dili pwede ang magdungan. So akong gipangutana, asa man na sa Biblia ninyo nabasa nga ginadili ang pagtarong o kinabuhi? Hilabihan! Kung makasasata, nakasata, gito yung pagpasa, atong itarong kinabuhi, gidili di ay tungod kay magdungan, asa managikan? Igsuon, wala-wala rana, og tuo-tuo. Mayong buntag. So, pastor, pwede na magbinyo, dungan sa akong mangod, pwede kayo, bisag karon. Basta, di lang mo kasado sa uban. Mayong buntag. Dili po mo pahimong buduol na magingong pastor, di na ako magpakasal, kay kasal naman ko. Kaming doang giminyo, kasi nagminyo ninyo ang Ginoo. Ayos. Naamoy papeles, nga giyatag sa Ginoo. Wow. Ngayon, man ato nga mapamatudan sa gobyerno nga gikasal gid mo, nga maigitudlo sa Biblia nga atong tumanon ang mga pagpamalaod sa atong hingtungdan. Aw, mituo man ko sa Ginoo nga gikasal na gid mi? Mao ba? Nipirma po ng Ginoo. Sahay ba, ato, wa lang nato, gilibog-libog ang atong kaugalingon, gidaot pag yun natong Ginoo. Nga naghiusa sa kasaypanan o pagpakasala. Tingnan imong tapad, pagtarong in town. Amen? Now, nganong importante ang pagpasalamat? Una, kay ingon ng Dios, maayo kini para ka nato. Ikaduha, tungod kay sa ato nakatunan, ang ikaduhang rason, kay mubantay kini sa atong huna-huna. Ikatulo, mauni ang kontra sa mga, say Bisaya ng grumbling, reklamador, bagulbulan, okay? Sa in English pa, grumblings, antithesis, grumbling is the antithesis to gratitude. Ang makakontraragyod sa imong pagkabagulbulan, mao ang mapasalamatong kasing-kasing. Unsang klaseng kasing-kasing? Kita lang ni Uwan, gabi, tibuk adlaw, Uwan na sad. Lapok na pud ang dalan. Ang akong high heels, di ni ko na ko magamit.
nya mapilaksikan na po ko sa mga agi sa to. Igsuon, tanang rason magamit man. Pero makapahimaya ba na sa Ginoo, makatubo ba na sa imong paglasig, ikaw ra bagay mo pili sa unsay imong gustong una-unaon. So ang pagkareklamador, ang atubangan ana o atbang ni ana aron mabungkag ng pagkareklamador, mao ang kasing-kasing sa pagpasalamat. Ug tanang reklamador musulti o adiday, bagulbulan musulti o. Ingon tong usa pastor, ingon ang utan makatangtang og high blood. Makaayo og among nutrisyon ang utan. Nganong ni saka man noon ang among pressure sa among dugo pastor? Posible oi nga musaka imong alta presyon tungod sa utan. Pastor, kada adlaw utan na lang nakaingon og ko utan na sad. Ni saka akong blood pressure. Tawagan na igsoon, way labot ang utan, tawagan na bagulbulan. Salamat galinta na patay makaon. Amen. Ang uban style ni Dolphy, usa ka buwad gibitay, gipasuhan para mubaho, kaog kanon gatanaw. Butang agsuka og patis, kaon gatanaw sa utan. Sulpan. Wa pagalingta may abutan ang dapita. Pagbulbulan lang gyapon. Mayong buntag. Nganong kaning pagpasalamat makabugto, makapatangtang sa pagkabagulbulan? Kaya isuno kung ikaw natagbo imong Panginang lanuno, kitahay, wakay kaon, pero naay mga laing gibuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Di man ka makareklamo sa Ginoo nga Lord, lainan ni mo eh. Tinuod, gisulbad nimo akong emotional nga issue, pero ang akong physical di ay Lord. Malipayon man tang mamatay ani Lord, oy. Bagulbul lang gihapon, gidahag. Mamatay man tang gihapon, but pasabot, pero at least kay gitubag na nimo ang akong emotional nga issue, mamatay kung malipayon. Unsa man imong gusto, malipayon, mamatay kang way kalipay. Aw, ganahan tang di sa tamamatay, Lord. Mao, musugod na sa saktong kasinatian. Og tanan nga muhunong na sa pagkabagulbulan, masultiog. Kabalo ba ka nga nung usahay na agyod tayo panghitabo para makita ang atong kasing-kasing? Kay di na ramang yud makitaan nimo sa imong kaugalingon unsa yud ang imong sakto nga pagbati sa kasing-kasing. Nganong naay mga butang nga wa pag yud tagbuas Ginoo. Mikanta na ka, Lord, I'm 50. I need a move of God. Lord, I'm 51. Kanus amang pumaminyo. Igsuon, no, usahay, dara na ito nagkumidya, pero kaning atong mga dili matagbaw pa, wala na buot pasabot nga ang Diyos, wa nakakita. Naagid na yung saktong mga rason. O kadaghanan, kabalo ka, o kabalo ko, kabaluta sa mga rason nga nung wapagitagbos Ginoo. Nagpiyong-piyong ratake, ganahan ta sa atong tingwa, nga sayop, nga may tabo, nga bisan na ngayo ta sa sakto para sa Ginoo, pero di man mahimo nga magdungan o iihatag sa Ginoo ang sayop nga rason para sa saktong tinguha. That's why, usahay, pamaagi gud na sa Ginoo nga mahunong ning pagkabagulbulan paagi sa paghuna-huna nga way pagpamuhat ang Ginoo nga dautan alang kanato. Wala gyud igsoon. Wala say tinguha, wala say gibuhat, wala say mga gibutang gibuhat nga makapadaot alang sa atong kinabuhi. Siguro kung naapatay mga rason ibagulbul no, mao na ni ang higayon nga ipakita ang sakto ug angayan nga kinaiya ngadto atubangan sa Ginoo. Kay wa may laing makabaho kung nagbagulbul ka, ikaw ra man san. Ing na ang pagtuo ang imuntapad, aminin. Now, kung gusto gyud ta makabaton, pasodali ra man ang isulti nga mo pasalamat, pero dagang kang mga ibagulbul no,
brag, lami ra na isulti, pero dili na dali buhaton. Ako kang sultian sa gisulti ni Apostol Pablo, no? Remember, si Apostol Pablo, kinsa man ni siya, aning panahon na sa iyang pagsulat sa Kolosa. Gipriso siya tungod sa iyang pagtuo, og nagkaingon-ingon ang iyang kinabuhi tungod sa iyang pagtuo. Timan eh, si Apostol Pablo, usa ka pa rin sa iyo, usa siya na himong gimatuto ni Kristo. Nahimo siyang alagad sa Dios paagi sa pagkatagbo niya sa Ginoo padung niya sa Damascus. Gibisitaan gyud siya kay siya may nagpapatay sa mga Kristohanong mituo sa Ginoong Hesus. Pagkabalo niya nga ang Ginoo diay ang iyang gikontrahan, naghinulsol siya tulok adlaw wa siya kakita, nakadungog apan nagpadayon ang kausaban hangtod sa duha ka semana, nagsugod na siya dayon ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Resulta sa iyang pagtuos Ginoo, gikontrahan o nakontrahan niya ang mga relihiyosong tao nga mauna hinuoy nagpapriso, naghatag o kalisdanan sa iyang kinabuhi. Bisag dili siya katudlo, tuod kay gipriso siya, bisag dili siya ka face to face ngadto sa iyang mga tinunan, kay gipriso siya, dili siya kakaon sa saktong pagkaon tungod kay gipriso siya. But in spite of what he was going through, pwede man siyang naagi saktong rason para masuko, magbasol, nga nung nangalagad siya sa Ginoo, mahimo man sa siyang magbaton o kaligot-got sa Dios, nga nung maayo man nung tagyang kinabuhi, karon tungod sa pagtuo, na priso na noon siya, o sa'y tarong tug, o ay tarong higdaanan, uban sa ato, naka-aircon, siya naa sa piniriso, o walay tarong nga mga atong matawag nga normal nga pagtagbos panginahanglanon sa iyang ginapuyan. Nagresulta unta sa iyang kasing-kasing, o muresulta unta nga siya na ay kaligot-got sa Ginoo. Pero dili. Gawas sa iyang mga kahimtang nga naagian tungod anang pagkapiniriso, ingon sa Kolosya 1:3, nagpasalamat ako kanunay sa Ginoo. O magpasalamat kita kanunay sa Ginoo. Wala gyud siya'y ato na lang masulting rason nganong siyang mubatok sa Ginoo kay napriso siya. Apan ang migawas sa iyang baba, puno lang sa pagpasalamat. Lahi magud ng tao bitaw nga mapasalamaton kaysa tao nga wa gyud mo ila sa imong kaayo sa ilang kinabuhi. Munang mga tao nga entitled people, ilang unahuna, ilan ang katungod, so wadi sila angay mo pasalaman. For example, kana na lang waiter sa usa ka restaurant, mukaon ka, muserve sila nimo. Kung imong buto na unaon, di man ka angay mo pasalamat, kay gibayra na sila para musilbi nimo. Pero kung tarong ka nga tao, mupasalamat ka, aning mga tao nga muserbisyo, bisan gibayran pa na, tungod kay baka kaibaw, kung dauta na, kapila na nakitaan sa iya sa kamera nga ilang luwaan ang mga pagkaon, pagkaibaw sila nga dauta ng tawhana, ilang kontra ang mikaon, niya ihalo gamay, initinito ng jutay para parat-parat. Especially kung sinigang. Igsoon, mas maayo yun ang mapasalamaton ta kaysa naatasigi rason nga mubagulbol. Amen? Bugulbol lang sa ginikanan kay sige lang suguon, sige lang paugason, siging palimpyuhon. Pag ikaw na po'y ginikanan, makaingong ka, salamat sa akong ginikanan, natudluan ko. Maayong buntag. Dili lalim, mungato kag laing balay, niya mamalihog ni mo, dahil palihog, hugas, diyo ka ba, o sa may gamiton, ani? Gamiton ba ni brass sa kasilyas para malimpyo ni mga gahi, ani? Wag it down. So ang pagpamuhat ni Apostol Pablo, Kolosa 1:2-3:4, tanan na ay pagpasalamat. Taliwala sa iyang kahimtang, no? Taliwala sa mga pagpanghitabo niya, upat ka kapitulo, puno sa pasalamat. He was rebuking, correcting, at the same time, he kept the attitude of gratitude. Nganha sa Ginoo, o gipabili niya ang pagtudlo ngadto sa katawhan nga magmapasalamaton
sa tanang panahon. Amen? Pulis, dakpon ka. Kanya, magmapasalamaton ka kay nagtrabaho siya. Lisod, di ba gulbol? Sir, mayong adlaw, salamat sa mga trabaho, sir. Ayaw lang ko dakpa, sir. Siya lang. Di ba na pwede? Mayong buntag. Lami imong isulti, sir. Salamat kayo sa mong trabaho. Kay kanang mga mu-overtake, nga sayup nga lane, sakto ba yan ay magibuhat? Na akong lisensya, sir, na sayup yun ko, pasaylo alang ko, pero sayup man yun ko, salamat sa imong trabaho. Muingon gina, sir, ayaw na lang usba, sir, ha? Iuli imong lisensya, kay maayo man ka. Pero musukol ka, usa ka kaso, pag-abot ni mo sa LTO, lima na imong mga violation. Ina imong tapad, bagulbol pa more. Upat, nganong importante ang pagpasalamat tungod kay ang pagpasalamat dili natural. Dili unsa igsuon? Unsa may natural sa tao? Pagpasalamat o pagbagulbol? Ina imong tapad, sa imong tanaw, sa imong kinaiya, mas labaw ba ang pagpasalamat o mas labaw ang reklamo? Ay mga tao, mangutang. Sir, pautang ako, sir, B. Pero may umungutangon. Sir, dusmi lang, sir. Hatagag 1-8. Kay moray kwarta sa tao. Lain na po ni mo, sir. Uy, napautang ka. Kawang pag yun. Umu ka ba tayo, anak? Gitagbo na ni mo, pero na-short po ka, ikaw pa'y dautan. Lain na po ni mo, sir. Magpautang, magaling ka. Kulangan pag yun ni mo, sir. Magpautang, galing ka. Tarong nga po, sir, uy. Kita na may maulaw magpautang, ana. Adong, ibalik na lang dong. Wajukoy, kwarta dong. Ulakaw na lang imo. Dili manggod natural ang pagpasalamat. Mauna nga maayo ka nato, ingon ang Ginoo nga mapasalamaton tungod kay dili ni natural. Atong tanawon sa Kolosa 1:9-12. Kolosa 1:9-12. Busa pagpakasayod. Pagkasayod namo niini, kanunay kaming nag-ampo alang kaninyo. Nagahangyo kami sa Dios nga ang iyong espiritu muhatag kaninyo sa tanang kaalam ug pagsabot aron masayra ninyo sa hingpit kun unsa ang iyang kabubuton alang kaninyo. Pinaagi niini maka kinabuhi kamo nga maangayon sa Ginoo nga makahatag og kalipay kaniya ug mahimo usab ninyo kanunay ang maayo ug madungganon pagayod ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Kay ligunon kamo sa Dios pinaagi sa iyang kahibulungang gahum aron bisan unsa ang mahitabo makalahutay kamo nga adunay kalipay. 12. Ug makapasalamat kamo sa Amahan tungod kay gihimo niya kamo nga takus sa pagdawat sa panulundon nga alang sa iyang mga katawhan ang panulundon nga anaa diha sa kahayag. Kabalo kay igsuno kung ang mapasalamatong kalulot o kinaiya no makatubo gayud og sakto. Bisan pa taliwala sa kalisdanan, bisan pa sa taliwala sa murag kapiot-piot ug pitos bilya leison. Makapasalamat lang gihapon ka. Munang ingon sa Apostol Pablo no nga tarunga imong una-una, gihanay, hanaya kinsa giunsa pamaagis Ginoo pagtagbo diha kanimo aron makapasalamat ka. Ingon siya sa versikulo 12, dili lang sa ikaw makalahutay, apan makapasalamat kamo sa Amahan tungod kay gihimo niya kamo nga takus sa pagdawat sa panulundon nga alang sa iyang mga katawhan. Maayo nga ma-practice, maayo nga mapahinumduman kita sa saktong panghunahuna sa kaalam nga magmapasalamaton bisan taliwala sa pandemya, bisan taliwala sa binsang unsa nga dili ka andam sa pag-atubang.
Kay ang sakto nga pagbatis Ginoo maghatag og mapasalamatong kinaiya taliwala sa kalisdanan. When you truly are, you know, understanding who the Lord is over your life, in the midst of hardship and difficulty, thanksgiving will arise. Munang kanang mga namatyan og binal sa kinabuhi nga dili sa saktong panahon sa unahuna sa tao, makakanta sila at tubangan sa kamatayon sa ilang minahal. It is well with my soul. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. Kantaho na, pero grabe, nagdugo imong kasing-kasing kay nawala imong minahal. But that's fine. Because you can sing that because you have accepted that your God is good and He will never do anything that is bad for you. Even if you feel that this is all wrong. Musali kalikas ginigsoon mawala ng pagkabagulbulan o makorek ang mga sayop ng pangunahuna o mausab ang natural nga pagbagulbol mangadto na sa mapasalamaton tungod kay nakasinati nakauglaw nga kinaiya ngadto sa Dios nga namatay alang diha kanimo. Ika lima, ang mapasalamaton muhikap sa tanang butang. You know, when you develop a heart of gratitude, it touches everything. Kung mapasalamaton ka, dili na makasigig pangaway, kanang mangitag sayop, kanang mangitag ambot, no? Maayong adlaw, init ang adlaw. Hindi ka mapasalamat. Sige lang na ay makita ang sayo. Kung uwanon, maulang gihapon. So sa may maayo, normal nga adlaw nga sunshine o rainy days. Eh murag, bisan unsang panahon nga muabot ka nimo, ang imong pagbukas, imong baba, puro man reklamo. That's why when a person is touched deep within, kung ang tao mahikap gyud sa Ginoo siyang kasing-kasing, mawala gyud nang pangita og sayop sa katawhan. Mawala ang pagpangita og dautan sa isig katawo. Kay ngano? Mapun-an man gyud og saktong unahuna bahin sa pagsabot, bahin sa paglantaw nga naaray maayong tumoy nga mahitabo. Tumoy-tumoy ni ana. Ingon sa Colossians 3:15 ngadto sa 17. Paharia sa inyong kasing-kasing. Asa kuno pahariyon igsoon? Sa atong kasing-kasing, ang kalinaw nga gihatag ni Kristo kay alang niini gitawag kamo sa Dios isip mga miyembro sa usalang kalawas. Ug magmapasalamaton usab kamo kanunay kaniya. This is size. Hinaot nga isilsil gayud ninyo sa inyong alimpatakan ang mga pulong ni Kristo. Magtinambagay kamo. Dili magsinumbagay, ha? Tay atong madungog ang gayra sa tumoy ba. Magtinambagay kamo ug magpahinumdumay sa usag-usa sumala sa kaalam nga gikan sa Dios. Pag-awit kamo sa mga salmo ug uban pa nga mga awit mahitungod sa pagdayig sa Dios sa kinasing-kasing nga mapasalamaton kaniya ug bisan unsa ang inyong himuon o isulti himua sa paagi nga maangayan ni Ginoong Jesus ug magpasalamat kamo sa Dios nga amahan pinaagi kaniya. 3 verses but full of thanksgiving. Taliwala sa iyang tanang isugyot, isulti o sa iyang ibuhaton, iyang isandwich ang pagpasalamat. Tanang iyang pahimangno, pasalamat. Pagbadlong, pasalamat. Sige niyang hatagan o kinaiyanga maanad yud ta nga mapasalamaton sa Ginoo. Nagambo, Lord, natagi kong trabaho. Gayatagan sa Ginoo, Lord, gamay manigswildo, Lord, oy. Nagambo kag trabaho, gayatagan ka, reklamo ka. Anaro nato ang kasing-kasing ngaon sa igsoon?
So, kung unsa man ang mahitabo, punay mong kasing-kasing sa mapasalamatong kinayangan na sa Dios, ug ang imong baba mapuno sa pagdayig sa Ginoo, bisan pag wa ka nalipay. Ang imong baba unsa? Mapasalamaton ug maghatag ug pagdayig sa Ginoo. Kaysa anang mangyawa-yawa ka. Kung imong sampiton ang yawa, muduol di. Di na kaangay pang musangpit. Tapan na nani mo dayon. Poro na gihuwat ana, kung musampit ka, gikonfirmar lang ni mo nga naa na siya. Ato na nang tangtangon igsuon. Kanang pangyawa-yawa. Amen? Sunod imon ng sampiton pang Dios-Dios. Uban ba na amurabitaw, kasi tawag na ka ng expression? Expression o na pasuroy? Nganong imo man ang himuon ng expression? Bailuin na lang og langit nun kaysa pangyawa-yawa. Amen? Praktisa. Mapanulgali kang langit ka. Nahagbong ang kutsara. Ang anghel sa Dios. Kaysa bisag-kisa imong panawgon. Uban, tawgon, kabayo, baka, kabaw, baboy. Tangpitan na lang ang Ginoo nga maayo sa imong kinabuhi. Ayaw na lang panawag sa bisan kinsa diha. Nga kay baw ka magdala og sayop og dautan nga pang huna-huna. So ang atong pagpasalamat makatabang kay muhikap na sa tanang butang sa atong kinabuhi. Ikaunom, ang pagpasalamat gikinahanglan og sige og pagbantay. Ang pagpasalamat sigihan og Kolosa 4:2. Pag-ampo kamo kanunay nga may pagpasalamat og samtang nag-ampo kamo bantayin ninyo ang inyong panghuna-huna. Pag-ampo nga nay pasalamat og sa imong pag-ampo bantayi ang inyong huna-huna. You know, taliwala sa atong mga gisagubang nga mga hagit sa kinabuhi igsuon. Dali kaayo tang matintal mo ngadto sa negatibo nga pagbati o panghuna-huna. Munang ingon sa Apostol Pablo, bantayin ninyo samtang kanunayon kamo mag-ampo og magpasalamat, bantayin ninyo nga ang inyong huna-huna dili malitag dinha sa yawa. Lisod mang good nga ana bitaw, dali ka kay naandan nimo masukanon kay ka na kay gitawag nga anger problem. Sa Amerika, kung inana ka nga pagkatao na kay therapy nga ilang i-advise nga imong adtuan usa ka opisina nga gitawag nga anger management. And they will help you control the way you think so that the anger is controlled. Kung magamit man ang kasuko para sa kayuhan, dili sa pagdaot sa isig katao. And Paul was simply saying, nagsulti rin sa Apostle Paul, simply pamaagi, sa inyong makanunayong pag-ampog pagpasalamat, bantayi ang inyong huna-huna. Ayaw pasagdi nga ang yawa, litago na pod mo ug balik. Aron masayop na pod ang inyong mga pagbatin. Timani igsuon ang pagpasalamat usa ka espirituhanong disiplina. Unsa ni siya igsuon? Espirituhanong disiplina sama sa pagampo. Dili natural ang pagampo, suma sa inyo. Kanang pagampo o pagbasag Biblia, natural ba na ninyong buhaton? Di oi. Uban sa ato no? Basket galing, buhaton bisag unsa, buhi. Pero kung mubasa ng Biblia, murag maluya. Minaw sa wali, nag-take notes, na ang iyang iPad, na ang iyang notebook, nagsuwat. Paabot na din ang iyang notes. Pero naglihok. Dili nato pwede nga murag, natural na ninako, dili. Imo gyud nang paningkamutan. Sa in-English pa, intentional gyud na siya. Dili na mahitabo kay natural na nimo. Natural kang makasasa, mao nang natural kang musa,
dili kadali mungadto sa Dios nung kinaiya kung dili ni mo pugso ng imong kaugalingon sa pagbuat og tarong alang sa imong espirituhanong disiplina. Unang dili gyud nimo ingaw iti-uti, ay basa ra ko unya. Nakausa na kakatuig, sige kunya, walang gyapo kay basa. Wala nang nangutang. Ano sa kang bayad? Ugma. Pagsingil, ugma. Ano sa kang bayad? Ugma. Nakausa na lang katuig, inugma. So, kung sa'yo may tabo, kung inana ka, kung ikaw na po ang maningil, maura po'y imong anihon. Gitantan, gidasok, ugmag awas-awas, nga ugma po. So, kung di ka ganan, anak, ayaw na lamang yun. Mangayos Ginoong panalangin, Lord, tabangi ko. Pero mangawat sa Ginoo. Dili natural sa ato ang pagtuman sa Diyos. Timan ay gina mo nang intentional ang pagtuman sa Diyos. Mo nang musubay galing ka sa pulong sa Ginoo, ang imong unahuna kinanglang abtik o nagpakabana. Kay natural ni mo ang pagpakasa, dili ang pagtuman sa Ginoo. Mo nang ikaw mudawat ni Kristo Jesus o sa susundo sa Mateo 28. Ingon siya dito, teaching them to obey everything. Tudluan nimo sila nga mutuman sa tanang akong gisugo. Can you imagine? And that is where really the real struggle is. Pinakalisod buhaton sa pagpangalagad sa Ginoo ang pagkamatinumanon sa iyang pung. Kay anad mantang musayop. Wala tamaanad mutarong sa atong kinabuhi. Bunang nagpahinumdum ang Ginoo, makanunayon, nga tun-an, pag-ampo, pagpasalamat, kay dili natural nato ang mapasalamatong kinayangan ha sa Ginoo. Muna nga ang atong pagpasalamat, soon, kinahanglan gina nato nga pugson. Mga asawa, pasalamat mo sa inyong bana. Mga bana, pasalamat mo sa inyong asawa. Ingon ang akong asawa sa Couples Ignite, ingnaa ang imong asawa. Usa mo matog, honey, jackpot yung kunimo. Anay tao. Ingna, kung tapad ni mo imong asawa, honey, jackpot yung kunimo. Buwan, ni simangot naman noon, mahirag ang simbahan. Anaroon yun na nato. Dili lagi dali ang pagsulti uyon sa Dios. Mas dali musulti o guyon sa iya. Wa mo nang intentional ni siya. Amen? Ikaduhang pangunahuna, una ra to, ikaduhang, bubo na kayo, ayaw kabalaka. Hapit na tamudugay. Nya, pastor, magpasalamat ta sa Dios. What if? Kanang mga what if ba? Kanang, nya kung mas lisod ba ang sunod tuig, pastor? Lisod galingan ni aging tuig. Unsa man ka kung lisod pa ang mga taliabot nga tuig, unsa man lay angay ipasalamat sa Ginoo? Murabag ang pagpasalamat sa Ginoo sigun sa panahon. Sigun marag kuan ba sa atong komedya weather lang. Dili ing ana ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang kasing-kasing nga pagpasalamat, dili na kung maayo ra ang panahon nga kasing-kasing. This is not a fair weather hearts. But gratitude or real gratitude, makalahutay sa tanang panahon, bisan pa sa pinakalisod nga bagyo, ug mga kilat, ug pinakabugnaw, ug tugnaw nga panahon, ang pagtuo ug pagpasalamat makalampos, makasukol sa ingnani ng mga panahon. So, dili ang pagpasalamat mahitabo tungod kay maayo ang panahon. Bisan kang Apostol Pablo nga naa sa taliwala sa kalisdanan, nagsuwat sa katawhan, magmapasalamaton kitang tanan. Dili tungod kay maayo ang taliabot o bati ang taliabot, dili tungod kay naa kay Ginoo nga imong masaligan sa imong alam. Ug tanan nga nagmahal sa Ginoo, musulti og. O sa isulti na Apostol Pablo sa Kolosa 4:3-4. Iampo usab ninyo kami nga hatagan kami sa Dios og kahigayunan nga makasugilon sa pagtulun-an mahitungod kang Kristo nga gitago kaniadto. Mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako
kay gisugilon ko ang mahitungod kaniya ug iampo usab mga nga magpadayag mga mapadayag ko ang maayong balita sumala sa angay kong buhaton. Bisan pa sa mga babag nga gibutang sayawa aron dili siya maka pahimangno sa pulong sa Ginoo, ingon sa puso sa Pablo, iampo ko ninyo nga bisan sa akong pagkapiniriso makapadayag ako sa kaayo sa Dios. Makapadala ko og sulat, makapahimangno ko sa katawhan nga ang Dios kaya nga makapamuhat. And I will close with this thought. Kabalo pa mo nga ang pagpasalamat kung imo ginangunaon iyang masuklan ang tanang word nga last sa Binisaya, L-U-S-T? Kaulag or kanang sobrang tingha. Atong gamiton si Joseph. Did you know that thankfulness or having a gratitude in your heart can fight last? Why do I say that? Just look back in Joseph's life. Ang asawa ni Potiphar, guwapa, humot, maanyag, wala ang bana kay naganegosyo, nabilin kang Jose ang iyang asawa, gitintal niya sa Jose nga mudug niya. Apan usay sulti ni Jose, nganong ako man ang buhaton, maayo kayo ang Ginoo kanako, maayo kayong imong bana kanako, nganong ako man dauton ang ilang pagkamaayo kanako. You see, when you're thankful, it destroys any kind of lust that tries to put you down. Because thankfulness is stronger than the passion of the flesh. Because when you are thankful, you cannot violate that thankfulness that you have received from somebody above you. So kung wa nimo maanad ang magpasalamat, dali kay kang mubagulbol o dali po kang mawad-an sa mga panalangin nga gitagana, sa mga taong masaligon, bisan unsa o kahintang. Ug tanang mapasalamaton mo sulti o. So gusto ko nga inyo nang unaw-naon, inyong timanan, inyong balikan aron sa pag-abli nato sunod Domingo, unang Domingo sa Hulyo, makapasalamat kita sa Dios kinasing-kasing. Amen? Iandam ang iyahas Ginoo kung naay mga pagpanghikap ang Ginoo sa inyong mga panalangin, wa ninyo hunahunaa, pero grabe ang Dios. Bantayi kay naay rason ang Ginoo sa tanan nga iyang pagpamuhat sa atong kinabuhi. Amen? Ingnay mong tapad, sunod ng Domingo ang atong Sunday. Adlaw sa anak, pasalamat. Sunday, S-O-N, day. Sunday, sa pasalamat ngadto sa anak sa Dios. Amen? By the way, usata mo close in prayer, Pastor Johnny, we would like to take another special offering na ano po'y namatay nga pastor, cancer. Si Pastora Bibian sa Toledo, sa Jesus Christ, the Anointed One nga simbahan, namatay sa cancer. Oga, sa among God, sa mga kapastoran, ika-38 na ni nga namatay. Sa pastor, sugod nga nagsugod ang among pag-amuma sa isig kapastor. Paagi sa kaigsuunan nga among gidumala sa Ginoo. And we're just thankful no, nga bisan pa nga ing-ani nga naay namatay, ang mga namatyan, dili in town, ingon nga asa na may padung. Especially sa kapastoran, wala gyud ni ingon nga naay health insurance, wala ni pro-life. Kadaghanan sa pastor, why insurance? Ang ilang manggaling gitawag nga PhilHealth, barangay ang namugos. Kay why mga alamag kadaghanan kang ilang una-una ginuo ra gyud. And you know, most especially when they are serving in a remote barangay, lisod para kanila. So mukha tagi kadawang halad, kani kadawang halad para kang Pastora Bibian nga taga Toledo ng mga lagad sa Ginoo, ang iyang gikamatyan, cancer. So mag-ampo ko, pagmanani sa pastorasyon ni Mungani para sa pag-ampo. Amahan namong langit nun, salamat kay ikaw ang Dios namong gilagaran, makatabang kami sa among
alagad sa Dios nga namatay tungod sa sakit nga cancer, ikaw Ginoong Dios ang magatagbo sa iyang banay nga nabilin. Ipakita nga walay pinasahi, walay labaw, walay usos, apan ang imong tanang anak, imong giamuma. Gamita kami nga usa ka simbahan, nag-amumag mga kapasturan, kay usaman kini nga tahas nga imong gibutang sa among pagpangalagad kanimo. Gamita ang imong mga anak, Ginoong Dios, karong takna sa paghatag dina sa banay ni Pastora Vivian sa ngalan ni Jesus. Ug tanan musulti og. Amen. Praise God. Praise God. Palihog, ituyok lang igsuon ang nya i-separate ta kay ato nang ihatag sa ato. Okay, praise God. Kanusa ang atong Thanksgiving Sunday? Next Sunday na July 4. Takto ba akong date? Yeah, July 4, karon na ng Domingo mga kaigsuunan. Okay? Sige, salamat kayo sa inyong pagtabang sa mga pastor. Bilibisag dili nato sila kauban sa Praise Cathedral, pero the fact nga nangalagad sila sa Ginoo, ato rin yapon silang tabangan. Amen? Ingon to sa, sige pong dagang namatay nga pastor. Yun to sa po, Tito Bag. O, gusto kay ikaw ang among amutan? Ayaw po, ayaw sa. Mara na kita ang mutabang, no? Pero mabot ang panahon, kita na sa itabangan. Pero karon ka, wala pata saan ang kondisyon, kita usa ang mutabang. O, gantanan may ngunog? Amen. Okay, giahawag na ko tamo mga kaigsaunan. Padayon kitang magpagama, magpahimo ng mga disipulo ni Kristo. Mag-attenta sa atong mga D-groups. Unya, kung ikaw, wapay D-group, join ta og D-group. Unya, i-train sad ka nga, mahimo ka nga D-group leader. Ikaw sad magama og mga atong mga disipulo ni Kristo. Okay? Natay usa ka igsuon nga iyang papa namatay si Brother Dexter Yap. So kung kaila mo ni Dexter Yap, extend your condolences kang Brother Dexter Yap. Kang kuan man na siya nga D-group, Wilmar. Kang Wilmar nga D-group. Okay? So mo join gitag D-group mga kaigsuonan. Unya magamata og mga disipulo ni Kristo. Amen. Kinsay magpagamit sa Ginoo. Amen. Magpagamit ta sa Ginoo this week. Join na D-group. Magamasad ka og mga disipulo ni Kristo. Manindog ta mga kaigsuunan. Kanunay mo namong giampo. Mo join ta sa atong powerhouse. Kanusa ang atong powerhouse? Ha? Every Saturday gyud na sa Zoom. Alas 6 sa buntag, hantod alas 8. Ako kamong giawhag nga mo join. Naghatag mi og link ni ana, join ta para mas daghang magampo, mas maayo. Unya ang real men, physical na ang real men, muanhilang mo diri every Thursday. Unya karong Wednesday, aduna kita'y Cutting Edge Fellowship. Unya ang Friday, young people, na atay live stream at the same time physical na sad. Ato itaas ang ato mga kamot ito sa langit, Ginoon Diyos. Akong gipanalanginan ang imong mga katawhan. Ikaw, Lord, ang magahatag kanilag mga kasing-kasing nga malipayon, papasalamaton. Daghan kang mga panalangin alang kanila Ginoo. Karon si manaha, ilang makit-an, adlaw-adlaw, unsa ka kamaayo sa ilang kinabuhi. O imo sad silang gamiton sa pagsangyaw sa imong pulong. Lord, salamat kaayo. Karon si manaha, ang imong mga katawhan magmalampuson. Sila mabungahon. Ang pabor anaa kanila, Ginoo. Ikaw magadirekta kanila, pinaagi sa imong balang espiritu. Og salamat kaayo, Lord, adunay kalinaw, kalipay, pagpasalamat sa ilang mga kasing-kasing. Lord, salamat sa proteksyon nga ihatag sa imong mga kaanakan. Og salamat sad, gamitin nimo sila sa pagsangyaw sa maayong balita. Lord, I speak life, blessings, success, and bountiful blessings to your people. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on? And every believer is saying,
disciple maker. Go and make disciples. God bless you all. Have a blessed week.